trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Kinsaman kanato ang walay sala. Kinsaman kanato ang makaingon nga hingpit na ang iyang kaugalingon. Ang kasulatan nagkanayon, ang tanang tao nakasala og dili takos atubangan sa Dios. Kun ang Dios mismo wala mohukom og mosilot kanatong makasasala, hinuon midalit sa iyang walay puwas nga gugma og kaluoy. Nan kinsaman kita nga mohukom og mosilot sa atong isig katao. Niining ikalimang Domingo sa Kwaresma, kita gipakitaan ni Jesus sa ehemplo sa pagpasaylo ug paghatag sa atong isig katao sa kahigayunan sa pagbago. Palihog manindog ug sa ulugon ta ang gugma ug kaluoy sa atong Ginoo. Sa ngalan sa bahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mingmisa mga igsoon, ato ang matagantaman ang kaayo, no? O kamaluluyon sa Ginoo. Gani ang iyang kaluoy atong madawat diya sa kapasiluan sa itong mga sala. Sa mga pulong nga iyang atong madungog karon, pulong ka na sa kaluoy. Ang lawas o dugo nga itong makalawat, iya ka nang gihalad lang kanato sa kaluoy niya kanato. Aron maangko nato, ang kayuhan sa mga sakit sa lawas o kalag, kalinaw sa itong kasing-kasing o kaluwasan. Labos na ang kapasilo sa itong mga sala. Mga isuon, aron maanda kita pag sa ulog ng Santos nga misa, basulan na ito ang atong mga sala.
Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasiluan ang atong mga sala dadong ngadto sa kinabuhing dayon. Mag-ampo kita. Nangamuyo kami Ginoong Dios namo nga sa imong panabang magkugi unta kami paglakaw diha ni anang gugma nga nakapasibot sa imong anak sa pagtugian siyang kagulingon tungod sa iyang gugma sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhig hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Maghimo og bag-ong butang ang Ginoo alang sa iyang piniling katawhan. Ang unang pagbasa kinudlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Atong paminaon. Mao kini ang giingon sa Ginoo, nga maoy naghimog dalan diha sa dagat, ug agianan diha sa lawom nga katubigan, nga maoy naglaglag sa karwahe sa kabayo ug sa mga sundalo. Mga pukan sila ug dili na makatindog, gipalong sila sama sa pabilo. Apan ang Ginoo miingon, ayaw na hinumdumi ang nangagi, ni mamalandong kamo sa mga butang sa karaang panahon. Karon magbuhat ako og bag-ong butang, karon dayon mutungha kini, ug makita ninyo. Maghimo akog dalan didto sa kamingawan, ug mga suba didto sa disyerto. Pasidunggan ako sa ihalas nga mga mananap, mga lubo ug mga abistros, kay pagadagay dayon ko ang tubig didto sa kamingawan ug mga suba didto sa disyerto, aron imnon sa pinili kong katawhan, ang katawhan nga akong giumol alang sa akong kaugalingon, aron daygon nila ako. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo naghimog dakong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Ang Ginoo naghimog dakong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Sa pagbalik sa Ginoo sa mga bihag sa Sion, nahisama kita sa mga tawo nga nagtamko. Unyang atong bapa napuno sa hadyaka, ug ang atong dila sa kasadya. Ang Ginoo naghimong dakong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Unya mingon sila diha sa kanasuran, ang Ginoo naghimong dakong mga butang kanila. Ang Ginoo naghimog dakong mga butang kanato, ug nalipay kayod kita. Ang Ginoo naghimong dakong mga butang kanato,
kapalaran, O Ginoo. Ingon nga mga sulog, nga mga sapat diha sa kamingawan sa kasadpan. Sila nga nagpugas, nga naghilag, magani nga managsadya. Ang Ginoo naghimong dakong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Bisan manggula sila nga magtangoy-ngoy, managdala sa binhi aron ipugas. Mamalik sila nga managsadya, magdala sa ilang kinalap. Ang Ginoo naghimong dakong mga butang kanato, napuno kita sa Walay bisag unsang butang sa kalibutan nga sarang ikabaylo kang Kristo. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Atong paminawon. Mga igsuon, giisip ko na ang tanan nga walay bili tungod sa kahibalo bahin ni Kristo Hesus nga akong Ginoo nga labaw pa kaayo kabililhon. Tungod kaniya, gisalikway ko ang tanang o giisip kong basura lamang. Aron maangkon ko si Kristo o mahiusa kaniya sa hingpit. Wala na ako magbaton sa pagkamatarong nga gipasikad sa pagtuman sa balaod, kundili sa pagkamatarong nga nadawat ko pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Pagkamatarong nga gikan sa Dios o gipasukad sa pagtuo. Ang tinguha ko lamang mao nga maila ko si Kristo ug masinati ko ang gahom sa iyang pagkabanhaw. Ingon man ang pag-ambit ako sa iyang mga pag-antos ug mamatay nga sama sa iyang pagkamatay, uban sa paglaom nga ako banhawon. Wala ako magpasabot nga nakabot ko na kini o mahingpit na ako. Nagpadayon ako pagpaningkamot sa pagkabot niini. Kay ako iyan naman ni Kristo Hesus. Hinuon mga igsuon, wala gayod ako maghuna-huna nga makabot ko na ang akong gitinguha, nga gihimo ko mao, nga pagkahikalimot sa nangagi, ug ang pagpaningkamot kutob sa mahimo, kun aron makabot sa dag-anan. Busa, nagdagan ako diritso gayod sa dag-anan, aron maangkon ko ang ganti, nga mao ang pagkatinawag sa Dios. Pinaagi kang Kristo Hesus, ug ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Your
Ginoo mana kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Unya ang tanan na mauli panmiadto si Jesus sa bungtod sa mga olibo. Sayo sa pagkabuntag, mibalik siya sa templo. Mialirong kaniya ang mga tao. Ug milingkod siya nga nanudlo kanila. Ang mga matutudlo sa balaod o mga Fariseyo, nagdalag usa ka babae nga gisakpan nga nanapaw. Ug siya gipatubang nila sa tanan. Mingon sila kang Hesus, matudlo-tudlo. Kining babayhana hisakpan nga nanapaw. Sa atong balaod, nagsugo si Moises ang nagbuhat sa ingon, kinahanglan batuon hangtod mamatay. Karon, unsa may imo ikasulti? Gisulti nila kini o pagbiti kaniya. O sa iyang ikasumbong, doon na sila ikasumbong, bahin kanila. Apan mitikubo si Jesus ug misulat sa yuta ginamit ang iyang tudlo. Samtang nagbarug sila dito sa ug nangutanan, mituyhad si Jesus ug miingon kanila, bisag kinsa kaninyo nga walay makasala, may paunaha pagbato kaniya. Nimitikubo siya pag-usab, misulat sa yuta. Pagkadungog nila sa gisulti ni Jesus, nag-iyahay silang pamanhawa. Una ang mga tigulang. Nahibilin si Jesus o ang babae na nagbarog gihapon dito. Si Jesus mituyhad, umiingon kaniya, babae, hay naman sila. Wala ba'y nagpabilin aron pagsilot kanimo? Wala, sir, siya mitubag. Kung mao ka na, si Jesus miyong kaniya, dili usab ako musilot kanimo. Lakaw na ug ayaw na pagpakasala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Di juga kalimot anihang hitabo akong eksperyensya nga dihaw sa kapanahon niya na nga bago ako kumpare dugay na to may niadto sa kumbinto nga nihangyo nga magpa-blessing siya sa balay kung ano man bagong balay sa dili ang pablisingan kay namatyan unya mura bag naabay lain diyon magkanang mamatikda nila ba nanikuyog ko pag abot dito sa balay natinga ako di man di balay man di ay kanang gitawag na to kanang murag sauna bat ba kanang masiyanan bitaw. Unya, katong mabalaya ko no, katong lugara, idungog na kami milagro pag hitabo ng balaya ba. Mao di ay ni, isud ko. Sutana pa ko, pag sud na ko. Sus, magi panggawa sa mga kustume ng dagdagan kitag pare. Dito, yun siya, Padre, lingkod sa Padre ha, kaya itong huwatong kayo itong tag-iya, kaya habitan mo abot, lingkod sa ko. Naningon din ang manager, Padre, kanang pamasahe ba ka? Na may soap na rin, hard soap. No? Sa Padre na, pagpili na rin, daghang kayo na, mabay nagbarog diya, magsiksikat, pagpili, makahimo man na. Ko didili ko kung kaligo. Ay, kabala ka Padre, kami lay mo. Muligo kami lay mo. Sus, isip. Ako, ang sakristan, ito pa na ko sa, sige, Padre, sige. Libre ko na ako.
Puang ka ta. Good. Ikaw nga, kanang mag-blessing na lang ta. No? Kaya mura, gano'n ko appointment ba? Kaya lisod kayo na. Lisod kayo mura ba, kuhaan kayo. Nag-blessing na ko. Nahibaw ko nga, lain na niya mga cubicle niya. Ang namatay ito, namatay ito niya sa heart attack, yun sa katong masahe. Pero, ako nahuna ba nga sa lugar, nag-blessing ko. Nahuna na ko lain yung lugar, muna naging ko nga, naging ko, bless. Muna ko, balkansi unta. I feel guilty, gawin ko, babangkaruta unta. Kaya mo may akong feeling. Pag humana sa blessing, Father, mga unta, kaon andang pagkaon. Lingko sa ko dito. Nanuol pa ang mga masahista ba? Nagdag rosaryuhan. Father, blessingi rin mo ang rosaryuhan, sabi. Akong blessingan. Yung mintas nagkaon mo yan, katong naman di dyan sa pahibaw ka, Father, no? Kami biyangan ni Father, mag-rosaryo, biyagin mo. Ha? Ig-abot sa Divine Mercy, alas 3, ampog yun may hunong tanan. Bisang masahe, hunong. Kaya, nilibutog yun may, sa Santo Niño na yan, ako sa Santo Niño na mo. Libutog may Santo Niño yun eh. Manin ba biya may? Sige. Kung asa mo di mo magsimbahan. Dili las parokya pa kaya kada parokya musimba ta diha mga tao diha mga biyata lain kita rin awan. Kaya lagi anak sila murag lain tinan awan. Na mga to sila parokya nga dili sila ilhan pero magsimba sila. Kaya isa ni mahal gyud mo simba kay ibaw kay tinuod no kasala biyata pero mabitaw kayo sa mas mudangop tas kaluoy sa Ginoo. Ako naminaw ba? Muna ako na konsensya. Di oray. Kaya ako nahuna agad pagsulat ko, iyay, kinalugara, kinamabayhana, kiningkartuha, o sige, buhat ani, muna nag-gilad ka ko na muna ba? Muna yun. Yeah, here it is. Nga, ni-share bas mag-ingon nga, doon na lagi Ginoo di ay. Naningkamot sila sa gilba. Ibaw sila nga, nasa tititasyon nila, sa sila, namuro, nga lang ampo sila, basta magpasailoon sa Ginoo ang mga sa. Katog yun, basta pasailoon sa Ginoo ang mga sa. Kaya di, biyan niya mong katuyuan mo, ano yung wala kapaingnan. Sus, natandog, ay muro kag na yung kumurubag somehow, na konsensya ko ba. Muna nga, baka mana akong iblisingan. Hindi ko di lang tayo mag-blessing lugar ha. Kamong tanang sakop din he. Mutabaho ako, iblisingan ta mo. Pundok ta mo sa isang ito. Iblisingan ako. No? Kaya murag na. Nakuha ko. Iblisingan ako ang ginuunta. Taon, tagay sila ka. Giyahe sila. Liguna sila. Sa ilang trabaho. Palayo sa kata. Papasala. Tanan. Sa seremonyas. Gibinditahan ako. Mag-ilog pa sa pagpaduol. Maigo sa tubig sa bindita. Wa bini aso. You know, niuli ko ba? Ako na po sa kagalingon. I felt guilty bas because somehow I have judged them. Ako lang mo naghukman mga hugaw ni Dugara, hugaw ni mga tawhana. Namunawa ko sa kagalingon ba? Muna ni hong sa kasing-kasing, no? Ang pulong siya sa diingon nga, uy, ayaw biyag ko ang ayaw pagka paniguro diha. Kitiman doon na niya dahong kahibulungan ng mahitabo. Makurat niya ka tingali, igabot ni mo nga to sa langit kinabuhi, sa langit, mag-una pa ni mo ang mga tao, nag-ingon ni mo, magbuglupad, makasa, tuwa sa langit. For all you know. Mga isuon, nabalano ko si Evangelio ba? You know, saktong yung Ginooy, nadili kita ang ngayon murag hukom sa isang katao eh. Kung dinar ba? Dili yun,
Kaya di mo kita makailag yun sa itong isang katao. You'll never know sa kasing-kasing sa tao sa naadihan niya. Nga siyang gilad o gilid, bisa mo nakita niyo mo. Kung Ginoo bitaw, allergic yung gayaging na kita niya ba nga, do not judge people because you will be judged. Katalungan ang Ginoo na. O sa Ebanghelyo gani karon tungod sa po sa Ginoo, ha? Sa po niya. Pamato mo? Sige. Katong way sa pamato ko no be. Katong way sa ha. Mo'y unang pabato ha. Marabag usang ino kahilas ninyo gud kinsa mo mato nga otto mo sa mo angay batuon. No? Dad, mo na isultis Ginoo nato. Ang mato. Ang damog matilyo kay inyo hang pugpugon si kataw unahan inyong kaugalingon. Una, imbis ato ang kudinahon ba, ang Ginoong ipakita ko niya, ato ang tabangan atong luwason. Tinuod kasalagan na to ang sala, pero di ginato ang makasala, ang tao. My God, tabangan ginaog mo na sa Ginoo. Mo na ang kaluoy sa Ginoo. Ingon inhitabo ba, pumpas na Agustin kuno kining istorya ba, nga nakatagbo ang babae nga alaot kay tungo siyang sala kay nanapa magid siya. Natagbuan ni Jesus. Nakatagbo kuno ang kaalaot ug ang kaluoy. The misery encounter sa mercy of God. Unya diha makita niyo ba ang nidaog ni ini mao gyud ang kaluoy sa Ginoo. Unsay pultos po sa Ginoo? I will not condemn you. Wa niya pahimaraot ang babae. Unsay po sa Ginoo? Lakaw. Pero ayaw ng pagkasala. Ang kaluoy sa Dios. Mayigsoon, kining kaluoy sa Dios ba? Pagkadako yun. Inundom ka, no? Atong Domingo, unsa kadako ang kaluoy sa Ginoo. Atong prodigal son, nga bisag unsa pagkasala niya, pag-usik-usik niya, pagbinuang niya, ang Ginoo tungkol sa dakong gugma o kaluoy, nangandoy siyang anak, o pag-uloy siyang anak, wa gani pagkapasaylo, gipasaylo na niya. Iyong kadako ang gugmas Ginoo nato ba? Tanawa unsa kadako yang di lang kadako unsa kalapad ang iyang gugma. Kalapad ba? Ning ebanghelyo karon ning Domingo ha. No? Kini babae nga ning nasakpan nga napa, wa ba magpasahilo. Wa magpasahilo pa. Niya. Pero unsa kalapad ang kaluoy sa Ginoo ba? Sa wa pa magpasahilo. Wa gani ako dinaha. Wa iyang giluwas. Manag-ingon, even as we are still sinners, God loves us. Yung kaluoy sa Ginoo bisa makasata. Ginoo, di mo ko dinarato. Di ko dinarato. He still wants to save us. Ingon kalawom, ha? Ingon kalawom ang kinutuban sa gugma sa Dios kanato. Nga sa Domingo, ha? Lahi pa sa pasyon sa itong Ginoo, tanawag o sa gibuhat niya, ito sa kaluoy ka na ito. Isya napakamatay. Ha? Ang iyang kaluoy, ipakita sa papakamatay, haro lang kita maluwas. Imagine na unsa kadako ang kaluoy sa dito, unsa kalapad ang kaluoy sa Ginoo, unsa kalawom ang kaluoy sa Ginoo. Iba ba ka? De pare, naniwali, nakurat ba ako? Kaniingon siya, hibama mo, di ko mutuong. Gano'y daghang tao sa impyerno. Lisod kayo magpa-impyerno ko nun. Di sa mutuloy daghang tao nga to sa impyerno. Tungod ang rason, tungod sa grabing kaluoy sa Ginoo. Nga nangandoy gani sa pag-ingon nga kung mahimo wag usang mawala sa tanang gihatag sa mahan niya kaniya. Tungod sa gugma o kaluoy sa Ginoo nato mga igsuon, di man ang gahom sa kaluoy gyud
magaluwas kinato yun. You cannot, murabag, tanawar gud, bisag kita makasa iyang luwason. Bisag kita, kung bisal na to, balito pakasala, tagaan na gihapon niya ang iyang kaluoy na agyod gihapon kanato. Gawas ng mga tao ba nga, dinagyod, no? Dili na gyud mangayo og sa kaluoy sa Ginoo. Okay sa manato kuno. Kita din na aginod man ta. Kita makasaha ta, ribaw ta makasaha ta, naglisod ta, no? Naglisod ta pag-usod og galingon. Pero mintras ikaw mayong ka, Lord, have mercy on me, kaluy iko. Do na kay chance. Dili sa iyo. Makasaha ta na atong kinabuhi. Atong kasi stigal lang yung gihapon. Pero mintras ikaw yun, no? Sa imong pagbat, sa imong kinabuhi, you call on the mercy of God, He will help you. Kaya makatagbo na gani ang kaluoy sa Ginoo ug sa kakalaot sa tao mga igsoon, ang gugma sa Ginoo mula hutag yun iyang kaluoy. Kung sa mga kinatabuan ng babae, no? Nga kining nanapaw, nga tagbo sa Ginoo na, unya, iyang gitagaag chance, iyang iwan niya kung dinha, iyang gipalakaw, no? Lakaw, pero iyang ay na mapagkasala. Unsa may tabo ka niya? Watak hibaw, kung mo sa Ebanghelyo. Ni uli ba sa siyang bana, nangabay sa pasaylo, o nibalik sa siyang iyang kaguling na andang profesyon sa pagpanapaw. Pero mga igsoon, kung ang mercy of the Lord gani, makainkwentro na nato yun. Bago kita yun, gamhanan kay ni o kinibuhat dinig milagros ng kinabuhi. Si Magdalena, ibaw ta, usa ni ini, no? Si ang makasala, ang nakalaot, di atubangan sa kaluoy sa Ginoo, nahimo siyang santos. O mga igsoon maoni, kung kita gyud sa ato pagkamasahala gyud, mudangop lang gyud sa Ginoo, mudawas sa kaluoy sa Ginoo. Mga igsoon, doon naging milagro may tubos ng kinabuhi. Because God will find a way gyud. Ibaw ka, ning panahon karon sa Kwaresma ba? Hindi pa karon panahon na yun. Indot kayo ta, nga titang makasala ba? Muduol o tubangan sa Ginoo nga maluluyon. Diyas kumpisalan. Sige lang, kumpisal ta. Kumpisal, atong kahuyang, atong kaluya, ikumpisal lang yun. Pero dugag madali, mga igsoon. Ang kaluoy sa Diyos, muluwas din ka nato. Basta agyon ng kalinti lang yun. Every time in your life, always say, Lord, have mercy on me. Amen. Nagatuwa ko sa Diyos, samahan magagagahon sa tanan. Ibuha sa langit o sa yuta. Kang Jesucristo, yung anak kabugto Ginoo nato. Manam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Yung anak ni Maria nga Birhen. Isakit sa ni Poncio Pilato. Ilan sa krus na matay, gilubong. Ikunsad sa mga minatay. Tutulog ka na banhaw. Misaka sa langit. Igilig sa tuo sa Diyos, samahan magagagahon sa tanan. Ika dito mabalik siya, para pa kung sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, pasiluan sa mga sala, nakabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon. Amen. Pagampo kita sa Dios samahan, kinsa nagapaabot kanato sa kanunay, na mahinangpon, ug mahigugmaon, sa matag pagmuyo kita moingon, mabalik kami kanimo, Ginoo. Nga ang kaobispuhan o mga kaparian sa simbahan, maghatag unta silag dugang pagsabot sa katawhan, bahin sa kaimportante sa sakramento sa kumpisal. Magampo kita sa Ginoo. Mubalik kami kanimo, Ginoo. Nga masabtan unta sa mga pangulo sa nasod, nga ang pagpatay sa mga kriminal, dili mao'y saktong sulbad sa kriminalidad. Magampo kita sa Ginoo.
Nga kitang tanan, ilabi na ang mga batanon, dili unta magpanuko sa pagdawat sa walay puas, nga pasaylog pinaagi sa sakramento sa kumpisal. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang atong pagtambong sa santos nga misa, maghimuunta kanato nga mapasayloon ug maluluyon sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, si Monsignor Teofilo Camumot, Obispo, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay, makabaton na sa kapasayloan sa ilang masala, tungod sa walay sukod nga kaluoy sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Langitong Amahan, gaksa kami sa imong walay kinutubang gugma, ay itugod na kami mahilayo pa kanimo. Og ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Magampo kita kining sakripisyo, dawaton sa Amahan magagagahom sa tanan. Dawaton sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga amo, alang sa pagdayeg paghimayan sa imong ngalan, alang sa kasalanan sa tibuok sa santos niya simbahan. O Diyos nga magagagahom, dungga kami aron sa imong mga alagad, ay imong gibuhong sa mga pagtulunan sa kituhanong pagtuo, mahinluan sa mga sala, pinagisagahom nining sakripisyo, kining gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayo ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayo ang ato sa nimo. Pasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Amayo nga Sanctus nga Amahan Diyos tunay magagagahom sa tanan. Ang imatarong gayod pasalamat kami kanimo kanunay ekstra ng dapit. Kaya mong kabubuton nga pagsalmot kami kanimo. Nagpasalamat kami kanimo pinagis pagpugong sa kaugalingon. Ron kami nagabadlong sa among makasala, sa among pagkahimetason. Aron ang amo ang pagkaon sa mga pagigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon.
Makasunod-unta kami sa imong kamaluluyon o kaayo. Ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, dili silang way kunong nga pag-awit. Santos, God, ikaw ang Ginoo, tuburan sa tanang kasantos. Padala yung mga espiritu ng pagsantos ng mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon mikuha sa yagpan, pasalamat kanimog mipikas, mihata nining ngadtos mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kanaa, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Jesus, I trust in you. Jesus, I trust in you. Samang paagitapos sa panihapon, mikuha sa kalis, pasalamat at pag-usab og midaig. Mihatag ni ngadtos mga tinunan ug miingon. Dawata kini Panginoong ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, magugtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhat ta kani aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandong sa kamatayan pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ning paans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo to kay imo kaming giisip nga angayang nga mo atubag mo alagad kanimo. Himo kami nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, may usaon ta sa Espiritu Santo. Nung dumigi ni imong simbahan sa tibuok kalibutan, mahingpit kami sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Inuli mo sa mga igsoon mo nangamatay. Malao mo nga banhaw sila o ang tanang nangamatay. Tapos pagsudo sa kahayag sa imong naong. Kaluy kami tanan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, mga santos. Uban kanila amo kang daigog himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan na kanimo magagagahom nga Amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa itong Amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos.
Mga kami ginuimo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami sa sala kanunay malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Sa Kristo ng mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanaw ang mga sala ko na pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoos ko na manaa kaninyo. Makitan pa nag-inig suunay. Lawas na Kristo mag-ampi ng kulas kinabuhing dayon.
Mag-ampo kita. Nangamuyo kami magagagahom nga Dios. O ang kanunay mahilakip unta kami magagagahom nga Dios. O sa kanunay unta mahihap uban sa mga bahin sa iyang lawas ug dugo ang amo ang kalawat. Kining pangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langitong Amahan, idawat sa imong anak ang kasakit kamatayon sa krus. Pero itudlo ang bertud sa pailog. Diyas kasakitan, duga ang pangamuyo na among gihalad alang sa masakiton. Naot nga ning antos tungod sa sakit sa balatian, kaamo gisakit santos. May ilang kasakit, may isa sa kasakit ni Kristo. Alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo, pinagi ni Kristo. Santo. Dios Santo sa kampuran. Ato sa ring ampo ang mahulay nga sa kalag ni Rosemary Daulong. Misa atong pasalamat no sa ato ang sponsors ug donors. Ang ato ang participant sa misa offers Elaine Galito, BK Peralta, Gio Lalito. Ato ang pilgrims, our Mother of Spiritual Help, devotees, Ompid, Redemptorist, WAF, World Apostolate of Fatima, Basak Mandawi. Of course, ato ang choir, atong choir, ano mga choir na to? Kanta Sugbo. Yesul ka, rengkan salamat kayo. Ang Ginoo man kaninyo. Manlangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dali niyong kalinaw, ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Semana Santa na angay ta nga kung ano kanang unsa ni babasol sa atong mga sa pero malipayon ta di ba kay buhat man ni sa Ginoo. Holy Monday nya Holy Tuesday o nya to wala pay Wednesday Huwebes Santo kuan kanang ang mahitabuan ng Huwebes Santo daghang kaayo di ba? Tinuod si sir. Oo. Ang misa pagka kuan hapon. Oo. Kanang okay ang mahitabo gud ana misa. Yes, Last Supper na siya kay nahitabo diha ang the sacrament of the Eucharist og ang Paghugas. kanang sacrament pod sa pagkapari, di ba sa atong Ginoo. Oo. Nya diha pod paghugas sa mga tiil. Unya, oo. Di ba diha na karon urag uso na rona nga dili lang mga apostolis hasta mga babae, mga laki, ngon ana no? Kanang ang akong naobserbahan sa Holy Thursday kanang pagpanghugas sa tiil, sister. Nga kining gipili man gyud na siguro. Diha na di ba nahitabo ng hugas sa tiil within the mass. Oo. Kanang kuan unya to mo nang Last Supper. Bisita iglesia. Oo. Nya unsa joy kahulugan anang bisita iglesia. Buhaton ingat to sa simbahan. Dito ka simbahan. Mao na kuan adoration gihapon, short adoration sa Blessed Sacrament. Mo na nahitabo no. O na mahitabo ra ba na ay nag-adoration no sa Santissimo nya daghan sa kay nag-Via Crucis no. Good Friday. Pag alas 3, kanang 7 last word. Yes. Oo. City pala. Nya dayon, veneration of the cross rather.
nya manghawk ta, oo, nya dayon tong dako nga prosesyon. Sa Black Saturday ta ang mahitabuan na kung nahinomdom ta, di ba kanang naanay dakong prosesyon, human sa prosesyon, human na ito panihapon, mubalik gihapon ta sa simbahan, kay tuaman dito ang mahal nga birhen, nga bali, gilubong na ang atong Ginoo, balik na siya, ni uli na. Naisgutan naman ni Sister ang gitawag tog tanang kalihukan sa Semana Santa. Tingali ato alang ning palabnas pag-ingon nga kining Semana Santa kining semana ato ginahimong santos narabugas nga gyud, no? Ang mga santos ni ini dili ang mga kalihukan lang ha, kundi ang ato ang attitude unsay atong kasing-kasing sa pagtampag sa ulog ning Semana Santa. Gani mamitaw nga tibuok semana Kwaresma gyud kita niauhag tas paghinusot sa mga sala, no? Tungod sa atong sala ang Ginoo na pagkamatay alang kanato. Muna musuta ning Semana Santa gyud proper disposition gyud nato, no? Kasi mahinulsulon ug mao na nga usa ka labing importante yung kalihukan niini gyud mao ang pagkupisal. No? First time to go to confession. May sala kang mortal ug wala ka sa mortal, embrace the Lord, no? At this moment. Kaya nagpasabot ka ng kasing-kasing may nulsulon, mao na saktong disposisyon, no? Kunyan hindot kaayo, no? Sa dahang kang kalihukan niya ni Semana Santa, ang atong disposisyon na mo importante ba, no? Nga kining tanang gibuhat sa simbahan kalihukana, haron ato ang pamalandungan sa itong kasing-kasing, no? Usama na palandungan ato. Gani ni Semana Santa ang ato makita mao na magyud ang the suffering, the passion, and the death, unya the resurrection of the Lord. Muna nga, let's go into the spirit na nang gitawag to sa mag-antos, pagkamatay o pagkabanhaw ni Kristo. Munang importante kayo nga kita atong usanik pamalandong kita kanunay, no? Daghang kay kalihukan, no? Like for example sa kalihukan niya sa karong Miyerkules sa Pasos, kada prosesyon bitaw, no? Hindot kay na siya. Kung kanada nga imbis mosunod anta magsuroy ang prosesyon. No, atong malandungan ba nga kana mga imahe sa mga santos nga diha dunay nakalabutan gyud sa gitawag tog sa kaluwasan sa passion of our Lord ba. So you can identify muna kinahanglan gyud nang we reflect, we meditate o sa Huwebes Santo, no? Kita man tani ana nga ang seremonyas lamang sa Sulugan Santos nga misa lagi paghugas sa mga apostoles, no? Kita magkaambutan na ba nga kita utan na sila pila ka apostoles 12 parang uban na may gitawag tog 4 uban na daghan pa jud ang ilang apostoles. Of course bisag tanan kita apostoles pwede pa importante ni ana ang mensahe mo nga kita isip Kristiyanos maghugasay tas tiil sa isig usa. Ang mensahe ni ana pag-alagad gayud. Ang Eucharistia gihalad sa Ginoo yung kaugalingon alang kanato. No? We reflect sa meaning. Labi pa niya kanang gitawag na tug ato nang ibalhin ang Blessed Sacrament i-reserve na ato sa sa kilid sa simbahan, no? Sa place of repose bitaw ni ana na kana nindot ka na siya, no? Kuman sa Huwebes Santo nga misa mga tutaon sa naana na siya diha daghang indulhensyang madawat ato niya. Mao na yung moment gyud ang angay buhaton. Hibaw ka, ang angig yung buhaton, no? Mamalandong ra gyud ka. Malandong ka. Wala ka gining sulti, mao na yung labing na ayon buhaton. Malandong sa pasyon sa Ginoo. Moment with the Lord yun. Silence sa yun. Pero nahiba man ta nga sa atong buhaton na among bisita iglesia God, no? Muna nga daghang ang bisita, gawas madisturbo ta ni ana. Muna ang simbahan usab, no? Niyawhag ni ana kana bisita iglesia for example, nga mobisita tag 7 ka simbahan. Ubang gani 14 man,
o pilag yung kasimbahan, depende na sa imong lawas kung ito sa bistaan nimo. Pero ang tradisyon ana, 7 yun na ka sa simbahan. Sugod na ito sa Roma, sa tuwa pa 7 ka simbahan, sa Basilika. Pero sa atong pabisita, again, timan niya, di na suri-suri sa sugbo, ha? Di na siya. Kana siya nga ito ang pagsusuna, pag-ampo o penitensya. Kaya, nindot kayo ba nga, ang uban, no, na, so ang ideal thing is mamalandong lang ka, pero ilang na buhat ng opportunity ba nga, mabiyakrusi sa sila. Kung 7 gini kasimbahan, kada simbahan, kung duha ka station. Or sa kung 14 na kasimbahan ilaha, ilang doon every church, every church, 1 station. Mura lang nag-station sa cross ba? Pero, ang usa kabutang na ipatidlom ginas inyong kasing-kasing. It has to come from the heart. Ayaw gina o tanga inyong focus diha, no? Diha pagbuhat ni mga butanga, haron lang mabuhat nato, naka-comply ta, nakasimba ta, nakabisita ta, nakatapos tag unom o 7 ka simbahan na abot atong adto. Unya wa gid diha ang meanings tong kasing-kasing. Always connect with the Lord God, no? Mao ni nahon nga kita mamalandong kanunay. Kada kalihukan simbahan dunay mensahe alang sa tong kalag. To move us, no, to be one with the passion, suffering of our Lord, and of course, makatagamtan ta sa grasya, sa kaluwasan. So, I hope nga kining Santos, Holy Week nato, musantos nato. Kupisal ta, mamalandong ta kanunay, pag-iusat ta ni Kristo siyang pag-antos o pagkabanhaw. Amen.